mga kalasones, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, kumusta? Kung shout out dahil no, sa tanan nga nasunod ang trabaho no, shout out din yung tanan, amping mo pirmi. Pero no, di ta maglangan, di ang laing sumpay rin sugilanon na sinuwat ni Uji Kumpuk Rakasa. Budbud o Bibingka. Mga brilyante! Mao yun! Og nagpasad lang ining kwarto sa kadagan! Mao yun! Dato na kayo ta! Yay! Napuno sa bulawan og brilyantes kining dapita. Sa kadaghan ini, siguradong lupig pa'y mga politikong kontraktor sa atong kalibutan kung maangkon ta kini. Sa kadaghan ini, bisan pag magbahin pa ta, mapalit gyud nato ang tanan natong gusto kong maato na na. Diyan, gusto dakhan duwaan yung chocolate spot. Ay, palit yung kong dagang Amerikanang asawa yan. Ay, Yeah, pero Unsay biro? pero mao, dili mahimo. Unsa? Hugot nga gibaon rin na tara. Nga kung makita nato ang dapit nga puno sa bulawan o brilyante, dili bisan gamay nga pudyot ini. Dili mahimong kuhaon nato. Ngano man? ay, Kamatayon mao'y maangkon sa tao nga buot mo kuha sa bulawan o brilyantes. Unsa? Kukay, asawa ko. Kanong nagkila ka? Tungod kay, may epekto na nga tong pinuhatan. Gano? May usa sa opisyal tang sundaw ang kusgadong milawat sa pag-atras yang suporta nimo. Isip hari ng ginharian. Siya. Kinsa? Si Colonel Aw-Aw Mungaw-Ngaw. Ang sundang matarong. Huwag maprinsipyo niyay. Nakaila ka niya, Haring BBT. Mahal, nga na tama. Daotang balita. Unsa ka na, mga duwindes? Piliyok na sab ang managsoon nga sila si Boyker Remolmol sa Ombudsbods o si Big John Remolmol. Ang mga notadong duwindes nga tigpanalipod ni Haring BBT. Mahal nga Rayna. Kay ngano, unsay ilang gibuhat? Girakop o gibilanggo ang usa sa iyang mga opisyal nga sundao sa kasong rebellion. Unsa? Niya na tayo. Hala, may waterfalls din isod sa dakong palasyo? Ug, ano, hapit na lang matabunan ining mga sanga ug ugat sa mga dagkong kahoy. Ana ta sa bos sa waterfalls. Anita Agi? Bitaw. Wa may... Wa may agyanan. Sa di patamo tumagon. Mutana. Mutana na yun mo. Mutana na yun. Gawa ni Matukoy, Mutanang-mutana pa man gani ha. Tubag dayon ko'y uy, aron di ka malangan. Mutana lagi na yun. Mutana. Daoy. Sige. Uy, sa magunay kalainan sa dato o sa pobre? Ang dato, mahadlok pa pobre. Pero ang pobre, di mahadlok pa dato. Pero ang problema, usaw pag dato sa pobre, nga minimum rabay sweldo. Yan sa ilong. Kini, ako. Unsa may kalainan sa uyab ug minyo, Tukoy? Sa uyab pa, kung mag-away, di magbuwag. Pero kung minyo mag-away, magbuwag, kaya gikapoy na sige away. Yan sa ilong. Karon, tara. Asa Asa tagi? man taagi? Ari tagi sa waterfalls. Muagi tayo ning gamay nga agianan? Nga, napuno naman ni halos sa nag-aling nga mga sanga ug ugat? Dili, Bitaw. Asa man ni taagi? sigon din sa mapa. Muli-li kunutan sa ubos sa waterfalls. Muli. Sige na, tarawan niyo ang ubos. Tarawan na yun. Tarawan na mo.
Sige. Talit, uy. Hinay. Uy. Kasubos. Hinay. Sumay. Agani. Ops. Apa. Muli man ang ahang Oo, sige. Kunit. Asa man? Kahapog na ba ini? Ni ana, oy. Ay, May tanaw na mi. maglisod matagtanaw. Mong, siuta ng gamay nga ganan. Mahog pa lang ta sa ubos sa waterfalls. Di mi, oy. Gig lagi. Sure, yung ka koy. Mag-try ba? Sureness. Kalapad o kadako din palasyo. Di ka siguro ni sa mga duwende. Pero wa pa ko'y nakitang bisan usang dinalang na nagpuyo din eh. Asar mo tong langgam tabian, paingon. Magpadayon ko sa unahan. Ay, mas may buhaton dahil nato ini mga bulawan o brilyantes. Usaon man na to, ha? Usaon man na to, ni. Ay, baya. Kasayang ini, oy. Daghan na untang mga pangandoy nga matuman ini. Nakanaon ta diyan mga duwaan daw. Pero, dili mahimo mukuha tabisan gamay nga pudyot na. Sigurado kung kamatayon alang sa mukuha ini. Mao ka ni gitugon ni Reyna Tara. O niya, unsa may buhaton lagi nato din eh. O kayon o pangitaon kuno nato ang mga magic wand. Nga naa gitago o gitabunan ining mga bulawan o brilyantes. Oy, kun mao. Tentasyon lamang kining mga bulawan o brilyantes. Dili ta magpatintal, ani. Sangan sa matuod nga hostisya o kagawasan sa mataro nga duwendes. Nga gipanguluhan ni Reyna Tara. Dili ta masilaw sa bulawan o brilyantes. Ay, ingon tiyan, pahala wa duwaan, oy. Basta walay din na og daog o gilupigan. Sige na, pangitaon na to ang magic wand. Pero, Unsay pero dito? Pero may sigaw. magmatmon ang tanan. Kay naa ako no higanting bitin nga niya din ni Dapita. Bangag sa ilong. Pero ayaw mo kabalaka. Nga naman. Pansigo. Matud ba ni Reyna Tara? Basta dili mo kuha bisan gamay sa bulawan o brilyantes. Bisan pa kuno og masabud matumba na to ang higanting bitin. Dili kini makamatgon og mumata. Mao ba? May sigaw. Kay kun makamata kini, siguradong lamyon niya ang tao nga mikuha sa bulawan o brilyantes. Kuyaw. Wala na may sigaw. Kung mahitabo ka na, pagantang tanan. Pagan. Kay lakip ang uban nga makita sa higanting bitin. Yang kanon og lamyon. Asngole. Sige na mo, mulihok na kitang tanan sa pagpangita sa magic wand. Sabot na naman ang Reyna Tara mo. Sa gibuhat niya rin bibiti sa pagpadakop o pagpabilanggo sa sundang opisyal na may withdraw siyang suporta sa hari. May musunod pa ka sa opisyal na sundao sa pag-withdraw sa iyang suporta. Laomi nga may musunod pa. Mga mahal kong opisyal nga mga duwendes. Nga may daghan pang musunod. Mga Reyna Tara! Ang mga yanong mga duwendes, nahigmata na sa ilang panaog-taog o pagkadautan. Ilabi na sa ilang pagkalulong sa ilegal nga drogas. Mga Reyna Tara! Tiaw mo'y lulong sa ilegal nga drogas? Mao'y nanguning gingharian? Mawa, jay mayong padulgan o kaugmaon ng atong gingharian. Husto ka! Ilabi pa nga ang asawa ni Haring Bibiti nga si Kokak bisang wa pilias sa mga duwendes ug way posisyon ning gingharian mag-apil-apil sa pagduma ning gingharian. Tinuod na! Tinuod na! Palipayon ka man laki! Mahal nga Haring Bibiti! Bana ko! Karon, nagiparakop o gipabilanggo usab dato ang sundaong opisyal.
Kanahon tag dili ba mahadlok ang mga duwendes nang gingarian nga buot mo kontra kanako? Siguradong mubahag ang ilang mga iko. Busa, makatawa tag dako. Isuray na itong sitwasyon, oy. Ganong kinahanglan pamagyod nga. Muli-li ta sa ubos ining waterfalls. O sa ba itong tanawon sa ubos ini, uy, tukoy! Kuyaw kay mahugta sa ubos to, koy. Na, di ka ko kamaw mo lang, oy. Parehas na bagay. Ay mo kabalaka. Kabaw ko malangoy. May noon? noon? Doon na ba mo ipanogon? Ha? Ini last word. Unsay? Sibuti-buti Buti sa ba sa koy? Uy, Kiniangan ninyo. Ayay! Ay! Gitumba ni mong akong kamot kasakit! Ay! Ano pa? Ay! Nagbitay na ta! Buhi kayo mo sa inyong pag-uli. Buhi! Maog may sa ubos! Maupagkari akong tuyok. Unsa? Di mo mabuhi. Yumbukin yung mga tatlo. Unsa? ibuhat na ninimot to. Ay! Maratag mga unggoy ni. Mabuhay ka ni Kotokoy! Patyon na yung buhang aga! Alam mo kasugon ako. Ito may bugtong pagi aron. Makabot na namin chico. Unsa? Utana din mo. Butana si mong kabuo! Abang Kotokoy! Apa! Mataga ko! Mora kining nakabutang sa mapa. Ang taas kayo waterfalls. Suot yung palasyo. Uy, ang gandang tabihan. Nagyaw-yaw na sa bugabiro. O minupad pa mo sa waterfalls. May nakita na ba mong magic wand? Sampo! Warta ko'y nakita! Ako, Shay! Ako, Pod! Wala po diyan, Pod! Pasagoy nakita eh! Hodoy ko! Basta ko! Pero ako yung plano mo surrender sa pagpangita. No retreat, no surrender. Sa pagpangita sa magic wand. Uy, ngano ka ba'y nunoy? Uy! Ngano? Naunsa nga? Ay! Nakita ko na ang tiganting biting! Sa! Lagi! O niya! Nagpatong ko sa usay ganting biting! Bangon sa ilong! Ayaw ka mo? Mga opisyal kong duwendes? Nakita naman sa ikatuan ng telebisyon ang pag-expose sa kahiwian ni Congressmanos Leandro Levisvis bahin sa Cabrales Files sa DPWH. Mao ba? Pangdiray na tara! Tinuod yun di ay nga ang kabataan. Mao'y paglaom ning atong kingharian. Tinuod na! Managsama sila ni Congressmanos Kiko Barsasa nga mibarog sa mga kinatibukang mga yanong mga duwendes. Tinuod na! Sila ang mga bayani sa mga yanong mga duwendes nga puno pa sa prinsipyo o ideolohiya. Sila ang paglaom sa matuod nga kausaban sa hiwi nga sistema ning kingharian. Tinuod na! O gatong iampo sa bala ang bathala nga may daghan pangsama nila nga mubarog sa katarong o dili sa kadautan. Mahalay na tara!
katoanong telebisyon ang expose ni Congressmanos Landoro Lebesbes. Ang anak ni Senadoras Lorenlen Legarcar. Husto ka. Wag yun siya mahadlok ka mo bangga ka na to. Busa, masukotag na ko. Pero, di ba, aliado man natong iyang inahan? Husto ka. Mahimo mo kayong ipatawag ang iyang inahan. Aron imong maistoryahan bahin sa iyang anak. Husto ka. Tawagan ko na yun. Si Senadoros Pepe Sotsot o Senadoros Pingpong Laklak. Aron na hagon ang iyang inahan sa usa ka importanteng meeting. Kana! Mao ka na yung mong buhaton ba na ko? Mahal nga haring BBP. Basta ka mo! Sure, ginhawa. Salamat sa mga pagluwas ka na mo, tukoy. Swerte ka rin mo may giluwas. Ikunwa pa. Usilong tayo ka. O saan mo pagkusel nga patay ka mga unta kung wa patay ka luwasa. Bitaw. Bangag sa ilong ni mo, Bogart. Uya, hulwa ko masayo pa. Sila ginang nakita na ko sa bus din ng Waterfalls. Ang mga kaubanan ni Sir Chico. Hoy! Nakatungog mo, Aaron. Nakadagog ka, di man may bungol. Murag tingog sa lalaki. Anak siya ay. Uy. Kahoy. Ambot ni mo, tukoy. Tawaan mo siguro ni Napita. May nanawag pero pati makita. Bibitaw, no? Nanay! Tatay! Pagdali ito koy. Asa ang sunod ang rumbo? Pagdali! Asa ta pa ingan, tukoy? Sigon sa mapa. Diretso ta sa ilaw man ng Waterfalls. Patay ta. Bitaw! Dali ay, nailango pa ng likod ng Waterfalls. Sure ka? Sureness. Dali, sunod mo na ako. Tara. Alay na nasab! Nanay tingog! Nanay! Basta! Hoy! Ang mga hanggaw, wag ko na makita. Nagdaling ni palayo, bangag sa ilong. Patay na ba yung kuin eh? Usay mo hatong tayo, Diego! Nangurog na ba yan ng akong mga tuhod na? Diyan kay happy lang. Ako kagikulbaan ko. Kung mulihok ang higanting bitin, ug matugaw, labing siguro balikusan o lamyong tangtangan. Bangag sa ilong! Pero ayaw mo kabalaka. Basta wa lang mo isud sa bulsa bisan gamay nga bulawan o brilyantes. Dili makamatngol o gumata ang higanting bitin. Maubahay, Diego! Maoyod. Basta ha, huwag kayo magsod sa inyong pulsong bulawan ng mga brilyantes ha. Lagi! Matibhangan gani ang bulawan o brilyantes, patay tangtangan. Tinuod na! Unya, ako inibay sigaw. Mag-unsa naman ko ini. Kaganiya pa ko winiyok-liyok. Ni ako sa ibabaw anay bangag sa ilong sa higating bitin. Lihok na di abay nunoy. Kalaog na lang ang ulo si ganting bitin. Ha? Wa kay ang kabalakan. Adi arba ko ini tungod yun sa iyang bangag sa ilong. Ah. Basta, mulihok na ko. Tinuod yun nga wa makamatngon ang higanting bitin. Kulba agyon, oy! Kulba agyon! Thank you, Lord. Ay! Uy!
tawanan. Ngano kita mo kami dinibang nga Rayna Tara? Mangluhod ang tanan. Og magampo kita kang batala. Alang sa kalampusan sa panahon nila ni Checo. Og sa hingpit nga kagawasan ning gingarian sa mga duwendes. Matuman, Rayna Tara! Budget! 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 Wah! Ore. Anong masukaan ka nung sa mahal na hari ko, ha? Bago pa lang ganing milakaw man sa inyong meeting ang inahan ni Congressmanos Leandro Levispis. Tungod kay inutil ang inahan niya nga si Doras Lorenren Ligargar. Unsa? Matod niya, nga dili ko na niya kontrolado ang iyang anak nga si Congressmanos Leandro Levispis. Unsa? Pwede. Dili ko na siya makapugong ire. Bisan pa manokalyado na tong iyang inahan. Asawang ko kak. Kumikan kay puno sa prinsipyo og ideolohiya ang iyang anak. Naginubra ang kamatarong nini. Wala. Kaha, mahal nga haring BBT. Sawayay ko noog. Hay luog daghang bahandi. Minalitang bandi. Bitaw no. Gusto, bawo ka na nga kumbuhaton. Nakakita sa kilid ni Waterfalls. Sigurado kang naayagyanan din eh. Asa man agi? Tiagon, busod ta sa luyo sa Waterfalls. Oh, Mabasa to? wala ba tayo daang ilisan? Dali, sunod mo na ko, bugag, og lalat. Oh. Hala, nawa si Tukoy! Tukoy! Hala, Tukoy! patay na ka si Tukoy. Uy, Toy! Ay, tinuod ginay. Gamay langob niya. Hala, Dornes! tinuod ginay. Ako yun masunod. Ako yun ay. Ladies first. Di ko pa huy, Di ko pa huy. Ay, dungan ta. Sige. Ihap ko katolo, ha? 1, 2, 3. Oops! Hala pa yun. Tinuod ginay. Hala pa yun. Halag yun. Tinood. Tinuod yun. Tinuod may agyanan sa likod. Ining waterfalls. Tinood. Tinuod ginay. Nagsaray buang pagkakon. Bangag sa ilong. Bangag sa ilong. Ang langgam nga tabian ka na. Dapa man. Tuwa, minupad na palayo. Sundan na to. Tana. Ayaw. Wala naman. Mutana dero. Ay, nako. Burak lagi mo tukoy. Tinuod gidi ay, ngang edukasyon mo ay solusyon sa kakabos. Kay? Kay? Kita de mo nurid no right nga nangurakot sa gobyerno, ha? Waman, 20 edukado. Bangag. Tinood na. Sige ko na, Bipon. Ipakoy, Bi. Puni. Ang taong daw kusog mangayo. Pero og naay iya magtago-tago. Ay kasuko, wa magkakabaygo. Bangag sa ilong. Sigun di sa mapa. Sa ubos sa gyud sa waterfalls ang agyanan. Kuno, kinahanglan mo ambak ko sa ubos din waterfalls. Pero, kataas ba? Di ka ko mabungkal din nitog doon mo sa ubos. Di siguro. Kaya tubig ba ang ubos? Hoy, di ba yung magkinalawan ko? Ako si Hercules, ang driver bodyguard ni Don Arturo. Ug doon niya lalap, ug Sir Chico. Usap, wamba ko. Kini, Geronimo! Waps!
Yes, yes. Buhay ko. Huwag ko bungkak. Yes! Wa pa yun ko'y nakitang magikwan. Ay, bisa ka ko. Wapasa ko kita. Nabaw na ko? Ako sa buwa, Hasta ko, Jeko. Pag-iliho dito. Ay, nakita na Magikwan! Tinuod ka diyan! Tinuod ka, Gian. May nakita na ka? Naagi! Naarao! Hala! Boss! Una tuod! Mas taas ka na kaysa sa mga duwendes. Sway ka nung gamit yan? Ha? Sige diyan, suway. Ayaw malagi na kung pera lagi. Tira. Wa man lagi. Ay, Pagsiyan, Be. Ba- Wag ka po. Wag yun. Wag yun. Di laki ko yan, Chico, Be. Gusto. Katong nabasa na kusbongbong. Ang kubinant o kasabutan tali sa mga diwindi o mga tao. Suway og litok ang gangab as nguli. Kangap as nguli! Nahimong tuko si Nonoy. Nonoy. Ang ngayon mahimong toko si Kuya Nunoy. Toko nga tambo! Amen. Daghang salamat, mahal nga batala. Unsay sunod ang imong malaradong tara? Wa pa sa pagkakaroon. Unta, hatagan og katumana ni Bathala ang panaw nila ni Cheko nga magmalampuson kini. Kay usa sila sa atong likong kasandigan. Mauyot! Ingon man ang tanang mga duwendes nga mibatok o misupak sa hiwi nga pamunuan ni Haring Bibiti. Mahal na Haring Bibiti! Bana ko! Isag naglakaw ko. Naghingos gyapon ko airing. Pulbos nga ito. Mahal na Haring Bibiti! Bana ko! Ngano lagi? Nakabantay ko! Naginobra ang imong paggamit sa itom nga pulbos. Tingali og maunsa ka ni Ana. Pasagdi ko. Nga! Nga! Hala, bakit? Nga! Ngano ka? Nadugo ang imong ilong, Haring Bibiti! Onja! Onja'y nagdugo ang akong ilong. Ha? Onja! Naraos! Nagbasa. Dugo. Dugo, kini. Gumikan yun ka na sa pag-overuse ni mo sa pulbos nga ito. Ang illegal nga tukan. Onja! Dali na tukoy. Pagitaw na to ang langgamay na. Ato sundan. Ang langgam tabian. Ayaw! Ngit-ngit kayo. Masaag ta. Bitaw. Gusto. Bitaw, no? Kabantay sa mi. Ngit-ngit kayo. Ngit-ngit kayo kinay langob. Ug sa may buhaton na tukoy. Sa di pati ka tumagon lat. Ngutana na yun. Nasa? Ngutana na yun. Ara makalakaw ta. Hay! Pagngaan kayo, og mga ngilngig nga gang sa tibok nasod. Kanang mga nasod nga mga ilado kayo. Sige, Kutoy. Sige. Kutoy. Kung Hong Kong may triad, ang Amerika may MS-13, ang Japan may Yakuza, ang Pilipinas may buwayas.
nga pinakangingig yung grupo kay ang kwarta sa gobyerno ang hurot. Bangag sa ilong. Koy, istorya sab ko na bahin sa mga marites. Kanang mga marites, wakay naganan. Kay kung dunay magminyo og dato, ingnon dayon nila nga kwarta ra gapas. Minyo sa pagka pobre, ingnon sa bila nga bugo ka, wa gamit ang utok. Bangag sa ilong. Ay, karon to koy. Mana naman tayo ka ng ngutana ni mo. Tubagan ang among pangutana sa... Itong pangutana na ko giniha, unsay buhato na to. Nga ngit-ngit magkay dinis langob. Bitaw, Koy. Aw ka simple. Simple. Gibitol ko yung flashlight. Uy, bangag sa ilong ni mga koy. Pintaha sa dinig. Hindi na malulod. Mura na kong papil nga nag-utaw-utaw sa tubo. Karoon, tarawal sa nako, mama. Karoon, di ko masaag o masundan ko sila. Linga kayo siyan, ay. Kung mahimo siguro. Ligaw kayong bata, oh. Titirahin na pag-usap si Nunoy. Aron mabalik sa pagkatao. Bitaw kay Looy man pud, oy. Sige na dyan. Pero ayaw palabi iha. Wait kay pagtila sa imong gahom. Nga naman, Kuya Chico. Matod ni Rainatara nga kung masubra ang pagtira ni Musgahom, mamatay ang maigo ug dugay ini. Mamatay di ay. Uy, mamatay di ay. Sige na dyan. Sige. Gangap, as nali. May kamot og tiil na sa ko. Duha na sa akong tiil na akong kamot po na. Akong tiyan po na dako lang koy. Ay, nabalik na Nabalik na siya sa pagkatao. Tao na kumbay sigaw. Tao na kang bakin. Sa ilong. Unsa kahay sunod nga mahitabo kana ang daghang pangpangutana sa iyong hunahuna sa pagpadayon sa pagpaminaw ning nagtiat lang nga sugilanon. Budbud ug bibingka na sinuwat ni Oji Kumpok Rakasa. O palihog dahil ko no, mga kalasonos, mga followers no, sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. Naghang kayong salamat sa inyong pagpanunayong pagpaminaw.